Hello guys, mayong adlaw sa atong tanan. Naapod sa Elays Kitchen para i-share ang iyang bagong nga recipe. Kani siya nga recipe, daghan na siya nakalutoan pero kani siyang recipe karon style ni Elays Kitchen ni kani siya guys kanang native chicken na sinabaw na gibutangan og sotanghon. Before ako mag-start guys, shout out pala sa mga sisters, mga supporters ni Elays Kitchen. Sa mga guys na wala pa nakasubscribe kay Elays Kitchen, please guys, subscribe na mo para makasubaybay mo sa ah, mga videos ni Elays Kitchen o maka-learn mo og uban pa mga simple recipe, affordable recipe. Simple siya pero delicious, delicious. Promise. And guys, subscribe na mo and don't forget to click the notification bell para updated sa mga latest mga incoming videos ni LS Kitchen. And start na tayo magluto guys. So guys, muna ni guys ang native chicken. Ibutang na ko sa kaldero tapos ingani ko sabaw muna siya kitag na pakuon sa siya balik tangan ako siya og tanglad tapos luya o sibuyas na pula butang lang nako na siya tapos paminta na durog liso duhaon ako para halang-halang ang iyang sabaw. Pas butangan ako siya og asin gamay para maglasa ang iyang sunop ang lasa sa iyang unod. Gamay lang sa dagdagan lang niya og kulangan ang timpla. Tapos yan. Kunin siya guys kanang no preservative added asin lang siya tapos gamay na betsin mao lang ang iyang timpla tapos batang takloban na nakautang ako na siyang itakang isalang na nako siya guys ako na siya gisalang guys take note wala siya tubig ang iyalan jud mismo duga sa karni ang mugawas na siya tapos nagkuha na siya kasi nagsugod na siya o bukal-bukal ingani ko magluto og sinabaw na manok walay tubig dog guys nagtingog na siya magawas na iyang tubig tapos mahubas rapod na siya unya ra na ako na siya dunga butangan og tubig kung mahubas na taklaban sa nako guys patong pataod-taora kaya standby lang guys ano to ang next unya ang say bungaton ni Elays paghuman o pako sa native chicken. Native ni siya guys. Lami kaya usabaw ang native na manok. Iba siya sa mga uban nga manok nga sinabaw. Iba nga klase sa manok, variety sa manok. Iba ang native chicken. Taklaban sa nako guys.
Guys, dahon. Wala akong sibuyas na dahon. Ito ang ilagay ko, pang aroma ito. Pang aroma. Tawag dito is sa amin sangig, dahon ng sangig. Mabango siya guys. Kadalas na ito ginahalo sa mga gulay, mga sabaw-sabaw.